atong i-download ang Windows 10. Then i-place nimo double click Google, then type Windows 10 creation tool, then double click Windows 10 guest image, then download to. Okay, nana siya, so accept na lang ka, then nag-process na sad. Okay, nahuman na siya, so i-check nimo siya ang create installation media, then next, then uncheck sa use the recommended option for this PC. I-uncheck nimo siya para maka customize nimo. Gusto kang himuon nimo 30 bits, depende lang sa imuhang motherboard kung sa iyang makaya. So kini ako motherboard 64 bits na siya, so mag-download ko og Windows 10 64 bits. So ang atong gamit karon is Windows 7, so ato ni siyang i-update to Windows 10. So ato sana siyang restart. Okay, nag-start na siya og install. B as in vine. Okay, please na to. Next. Yan, nag-process pa siya. Mugat-mugat yun nga OS, pero smooth kay dadon, labi na sa mga gamings. Nindot kay siya, wala siya lag, smooth kay ang iyang dagan. So press na to I accept the license term. Next, so custom, ato na siyang i-format o balik kay naka Windows 7 man siya, so atong i-format. Okay, new format atong balik, apply ta. Okay, so automatic na siya mo partition. Okay, ka-partition na siya. Balik sa tag next. Okay, nag-installation Windows na siya, so start with region. Is this right? Next lang, next. And is this the right keyboard layout? Yes. What to add a second keyboard layout? Escape na siya. How would you like to set up? So ari lang ta i-set na ta diri sa set up for an organization. So i-escape lang na siya para press na join in domain, join instead, press lang na siya. So press tag next, then password, i-escape lang ng password. Okay, na-process na siya. So do more across device with activity history. Yes na. Then accept
Then kini pwede na nimo siya nota na no para way mga advertisement. Okay, mao na ni ang iyang Windows 10. So nindot kay ang iyang mga yung browser, then automatic mo search sa iyang mga driver, mo kung ano siya, nindot siya gamiton paspas lahi sa Windows 7. So kini atong i-active ang iyang Windows kay kini siya wala pa man ni siya ma-update ang iyang Windows. Mao ang uban mohatag rin ani nga OS pero dili siya mo active, pero kini ato active gyud siya. Okay, atong i-check ang atong Windows kung active ba siya. So atong tan-awon siya, settings, then atong tanawon Windows is not activated, activate Windows now. So atong i-active ang atong Windows para makagamit ka sa mga features niya nga uban, kay kung dili ni siya active dili yung kagamit sa ilang mga features nga lain nga gibutang. So atong i-active. Okay, ato nang i-active na to ang atong Windows 10. So ari ka si start, right click ka, then Windows PowerShell Admin, click nimo, then yes. Okay, paboto nimo nga mogawas ang iyang Windows System 32, then type slmgr space IP key space serial number. Ang serial number makita nimo sa description below, na dito nakabutang ang serial number. I-type lang nimo diri, then pagkahuman nimo type, press kag enter, then na siya confirmation mo gawas nga accept niya ang serial number. Okay, i-enter na yan. So nakita na to ang confirmation, installed product key successfully. So press na to ang iyang okay, then enter na ka, balik kag type is slmgr space skms space sasaga ems8.com msguide.com, then enter. Then key management service machine name set to .com successfully, then okay, then type na sa slmgr space, then ato, then enter. So confirmation, pabutas confirmation kung okay ba. So activating Windows Professional and Edition product activated
successfully. So okay, then close. So atong balikon ug tan-aw kung ni-active ba gyud siya. Okay, atong i-double check kung ni-activate ba gyud ato ang Windows 10. So start, type control panel, system. So Windows is activated. Okay guys, subscribe our YouTube channel. God bless.